Samtang linghod pa, angay nga laki-lakian aron nga matulid ang mao nga sanga. Kay kung kini magulang na, malugti kini og mabali. Usa ka panultihon nga still new, young, earlier pa diha sa mga panghitabo, i-correct ng daan. Atong paningkamutan sa pag-connect ang first reading o ato ang Ebanghelyo karon. Ang ato ang Ebanghelyo taken from Matthew chapter 19, 13 to 15. Ang tema nga ang gingharian sa Dios alang sa sama sa mga bata. Be like childlike. Diha sa ato ang kinabuhi gipahinumduman kita ang dako nga pagsalig sa kabata ngadto sa iyang mga ginikanan. Apandalon ko kamo sa pagpamalandong karon sa tema nga ang bata pwede pang makorek. Kaya diha sa ato ang first reading taken from Prophet Ezekiel chapter 18 verse 1 to 10, nagahisgot kini og balik ngadto kaniya ang paghinulsol sa mga sala, ang pagtan-aw sa kagalingon nga kinahanglan dunay bag-uhon. Hangtod nga mahimo kitang sama sa kabata, dili kita makahimo niini. Kaya ang usa ka bata, kung imong istoryahan siya nga kini ang iyang sipyat, 99% niini maminaw. Akong gibutangan og 1%, kaya naapoy mga bata gagahi pug-o. Kay siguro nadala pod sa panghitabo diha sa katilingban. Pero 99% of that, naminaw ang bata. Unya dili na mo justify. Kita nga mga dagko na hamtong na mo justify sa ato ang sala. Labi na kun in public. Tungod kay we want not nga dili maulawan kay nakasala, mao nga pagpakabata kun sipyat unya mao na siya gitawag nato nga oportunidad nga mabag-o sa dili angay buhaton. Usa ka adlaw sa ako ang schedule paingon sa Corieso kay lagi magtudlo unya late na, no? Around mga 7:45 or 7:50 sayod kamo nga kanang junction diha o crossing diha paingon sa Padre Ramon Street ba na o sa tawag ng kandiha napita na sa may Caltex sa LKS diha nga kuan perti na kabisi nga dalan. Unya ang mga traffic officer ilan ang butangan og cone pagiya sa traffic nga ang tanan nga gikan dinhi dili siya mo left turn, kinahanglan siya mosulod siya diri. Nya tungod kay gadali ko, ingon ko sa akong driver, sulod sa Caltex. Pass if nga magpatubil ba? Sulod sa Caltex, sa gasoline station. Tuod man, nakakat, sulod sa gasoline station. Liko sa wala, sa may LKS, liko din sa tuo. Giharang dayon mi sa traffic. Ingon na yan, ikaw, busado kang drivera ka. Kabalo ba ka nga nanan traffic? Asa mo dayon mo? Ingon dayon ang driver nako, si Father, magtudlo sa seminaryo. Wala po to si Father ha? Ikaw yun. Wala po to si Father. Pero ako biya gatudlo. So, I learned a lesson. Nga mangita kog laing dalan, aron di malate, o mo sayo ba? We have really to follow the rules. We don't have to justify. Nga unsa pa, ug sipyat gyud. Ulaw ba gyud kaayo nang makasab-an ta? Pero mao man na ang usa ka bata, bisan kun ulaw muduko
ug maminaw ug musunod. Ang usa ka hamtong mo justify kay lagi dili gustong maulawan. Mao nga ako ag itong sala. Ug ang ato ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato, be childlike. Maulawan, pero ang importante nga magbag-o sa kinabuhi. Kay ang gingharian sa Dios iya sama sa usa ka bata. Samtang sayo pa, pwede pa na siyang matulid, laki-lakian, aron motulid ang maong sanga. Kay kun mabot ang pagkagulang, mabali ug malugti. Pero bisan pa, kung kita guwang na, pwede kita nga mahimo gyapon sama sa usa ka bata, the attitude within nga pwedeng magbago sa kinabuhi. Palihog sa pagtindog.